Karong adlaw mga ma'am og sir, mopalit ta og CRF 150L. So kauban na to karon si Kimi no, kailangan gyud nato mopalit karon og CRF kay pangbukid nako ba kay dili man gud magsilbi nga ang akong sniper nako nga motor mao isubida nako sa bukid perting luya. So karong adlaw mao ni atong gikuha nga kwarta no, gikan patag bangko karon nata karon sa sakyanan kauban ako si Kimi. Yes, syempre di man jud na siya makaadtog bukid mangitag chicks og sniper iyahang dalahon kay perti ka lower sa sniper. Gusto jud niya share if kay para daghag babae. Oh, mao na. So si Kimi karon dawat-dawat na lang ni Kimi no, bahalag dagan kog babae Kimi no. Okay ra sa mo Kimi nga na ako'y mga single mom ug mga chika diya sa mga kilid-kilid. Bahalag dagan siya babae basta sa kuang kwarta. No. So karon mao ni karon no, 150,000 mo to ko karon dito sa may Bunawan, Davao City Road. So mupalit ta karon og CRF o banik ko ninyo mga ma'am og sir, tara. Nata karon diri sa may overpass, diri sa may tulay sa Panabo City karon. So padulong ta dito karon sa may Bunawan. Patubil sa tagaron mga ma'am og sir kay nahutdan ta gasolina ba. Kuha sa tagkwarta diri abi. Teka sana sir. Unleaded Pila? 1,000. 1,000. Bawasan sa nato ni ato ang kuan sa kabandol kay pantobel ba tanawan ninyo mga ma'am og sir? Inti kayo. Nakalimot mo og tobel kagaya nagot pero sige lang. Tobel sa tadaan kay para largo ato ang dagan ba. Barato ra ang litro diri mga ma'am og sir. 56. Tanawan ninyo. 56 ang litro. So tobel lang ta og bali 1,000. Mupalit og motor unya Kalibangon. My gosh, Cardong. Tantawar ako ninyo mga langga oh. Wala pa siya dari Isa na siya ka oras dito nag CR. Kapoy og hulat. Perti pa yung inita. Ay nako. Asa naman to eh. Nahuman na jog libang. Perting dugaya mga kalibang. Hay, anong dugay mangkay ka? Grabe perting gahias ako ang kuan lagi. Grabe inungtungay nako dito apa. Perting gundugaya pod mahuman og libang tong lalaki gaya na dito nagpila oh. Pero sige lang at least nakapahabuan ako sa kuan ako yung kinaon. Hilom diha oy. Dugay nakalibang kay nagsigig cellphone. Ha? Cellphone wala man kun cellphone god. Sige ra kag tan-aw nang San Goku nimo. Pareho ra mog nawong. Sige, larga na ta kay padulong ta dito karon. Kuha ano na to ang tong CRF na akong kuha. Naabot na kita diri sa may Honda diri ta palit mga ma'am og sir no og CRF so nara to ang kuan. Okay. Ikaw to ka-chat sir ba? Oo, ako to imong ka-chat. Sige. Sulod ra ko. So mao na ang ato ang nag-guide sa to karon mga ma'am og sir no kay ako man na si GPM si sir nga makuha ko og Honda CRF sa iya karon. So musulod ta karon mga ma'am og sir no. Okay, tara. Banikon ninyo. Nana daw siya brand new.
Wa na tag motor guys. So to ana tong motor ro, gibilin ato ra na ipadala sila ano kay lisod po kayo nga way mo dala sa sakyanan. So ato lang ipahato dito sa atong area no, ato ang unit na tong CRF. Guys kayo. Unya, motor na lang permi mo ang sakyan. Alangan, lisod po kayo nga magmotor-motor ta sa bukid, di ba guys? So, I mean ba, motor na lang mo ang sakyan, ako dili na. Oh. Natagbaw naman kung sakay-sakay sa mo. So, sa motor na po na akong sakyan. Di na kung sakay ni mo eh.